Sa unang pagbasa, si San Pablo naghisgot nga ang tanan nga makasala mahimog yung ulipon sa sala. Nya kung ang sala na mao'y atong hari, nya maulipon na taniya, ang sala musangpot gyud sa kamatayon. Mao na nga ning hatag nato si San Pablo og usa ka pahinumdom nga dili gamiton ang atong lawas aron bisag unsang bahin sa atong lawas aron gamiton sa pagpakasala. Gamiton hinuon nato ang una, isipon nato ang atong kaugalingon nga patay na. Nga ikaduha, ipagamit nato ang atong kaugalingon sa Dios alang sa katuyuan nga matarong. Musta maron imong lawas kinsa may nagamit ana. Ang imong kamot, ang imong mata, ang imong bakba pananglitan unsa may imong gigamitan, buhat nga matarong o buhat nga dautan. Ana kamong mga bata kanang inyong mga tudlo ug mga mata unsa gigamitan, mangadji sa rosaryo, manglaba, manghugas, o sige lang tulpok anang cellphone, sige lang TikTok. Kanang imong lawas usa ka babae, gwapa-gwapa mangyud ka, nindot man kag lawas, unsa may imong gigamitan ana aron pag-attract sa laway nga hunahuna, mo na mag short na ka, mag unsay tawagan ng inyo rong isulob nga mura na lang og bra dire, mura na lang mo gatube, nindot ra ba sa tanawon usahay niya mabuang sang pare niya unsa man na mao kana ang paggamit sa lawas kanang pagpakita ng inyong hapit na mga kita na diring mga kigul angkas anang motor nga igwad pagyud kaayo. Mao na magkatawa lang ko kay mangadji media sakyanan magdagan nya mokalit og overtake ang motor nga naay nag-angkas nga igwad kay tanan, galong sleep diri kay init unya ang diri aring ubos wa gyud tabuni, hapit na lang yun makita tanan. Sus maputol in taon ang atong pangadji niya. Unsa man ang pagkagamita ana ang mahal nga Birhen Maria gigamit niya ang iyang lawas sa pagluwas sa kalibutan. Mo na nga nisud niya ang Ginoo, gipasud ang Ginoo. Unya kun ato nang buhaton maluwas pud ta kay matud pa diri sa atong tubag sa Salmo, ang atong hinabang anaa sa ngalan sa Ginoo. Ang ngalan sa Ginoo mao'y atong pasudlon, dili ang atong ngalan atong i-promote. Na ang ato karong mga politician sa barangay elections og iske, kulba na ron ilang lawas kay yay daog ba ko ani, pildi ba ko ani, ay kabalaka ng pildig daog, di na mo'y isyo. Ang isyo ang atong lawas ba gigamit ba nimo sa kaayuhan sa barangay, sa imong mga katagi barangay, o imo bakang gipahimuslan ang maong barangay aron lang madawat nimo ang gahom, ang kasikat o kahaba hinoon in quotation basig kwarta. Mao na atong pangandaman kay gipahinumduman ta ana nga maulipon kita basta ang atong lawas, maulipon kita sa sala basta ang lawas nato gamito na sa pagpakasala. Sa atong ebanghelyo gihisgutan ni Hesus ang buutang sulugoon. Kinsa man kuno ning buutang sulugoon? Ang una, kanunay siyang nagsunod sa iyang agalon. Kita sulugoon sa Ginoo. Kining tanan natong gibuhat, ako pare, gisugo ko pagmisa, gisugo ko pagtudlo ninyo, gisugo ko pagpa-develop aning atong simbahan dinhis parokya o sa archdiocese mo nang sige tagbaligya dinig mga slots. Thanks be to God kay daghan sang namalit. Wala ba mo malipay kay wasad mo kapalit. Unya ang atong mga
kaigsuonan nga naas gobyerno gisugo sana pag-manage sa atong gobyerno nga ang mga balaod nga makapahatag sa atong katilingban og hapsay, husay, luwas ug naay hustisya ug kaangayan ipatuman gid na siya. Tanang balik-balik yung ko dinigsulti anang mo parking sa karsada nga nasa tay mga kahoy nga dagkong kahoy nga ni-expand ang karsada nasuod na sa karsada wa sad putla kay kuno na ay balaod nga madaot ang ecology tinuod man sad na pero mas dako tingali kadaot kung di putlon kay ang mga motorista masabod naman diha kay nisud naman sa karsada unya highway pagyon nya karon ni ay dinhi ato lugar nato giparkingan pagyud magtalikod pa ang magparking gibutangan pagyud mga dekorasyon nga mga tanom mga ornamental plants na kunaunsa naman karsada himuong extension sa atong tugkaran di ba no nagigamit na nato ba ang atong lawas sa pagpahimos dili sa pagpangalagad. Muna diri ingon si Kristong maabutan kay mos Ginoo kay mga matay magitang tanan no. Gilingi anay mong tupad ding na mamatay ra gyud ka. Hasta sad ako mamatay sad ana. Inig-abot na ni anang taknaa nga mamatay ta. Mao man sad na ang gitawag og pag-abot sa atong agalon sa atong kinabuhi. Matud pa diri tagud-taguron mo sa inyong agalon. Latoson mo sa inyong agalon kay nasayod mo unsay angay buhaton nya wa ninyo buhata tagud-taguron og latoson. So hinaut unta ato ning matngunan nga dili ta matagud-tagod sa atong agalon. Masayod unta ta nga paninglan gid ta do na gitawag og accounting ngadto sa atong Ginoo sa atong mga binuhatan. Sige, katapusan ninyong lingi anang imong tupad karon ingna siya gusto kang tagud-taguron. Ngayon isang dili ingna kinahanglan na kita manghatag sa atong mga bahandi ngadto sa uban iapod-apod kuno matud pa diri tugyanan siya pag-apod-apod sa mga pagkaon sa iyang agalon ngadto sa iyang isig kasulugoon pagkanindota mahunong gid unta ning gubat kun dili mag-inilugay ang Russia ug ang Ukraine ang sana Hamas ug ang Israel ug uban pang mga nasod kung di na lang kita mag-inilugay maghinatagay lang kita mahunong gid unta ning kamatay sa gubat kanus apakaha sugda nato karon pamalit mo padayon og slots di ba sige manindog na ta.